Maayong gabi sa tanan. Salamat sa Ginoo nga karong gabi una ay padayon kitang makatuon sa iyang pulong mahitungod sa pagtulon ang Kristohanon. O karong gabi una ang atong pagatunan ay mahitungod sa assurance of salvation. Christian assurance of salvation. So kung saan diha nato makikita sa 1 John chapter 5 verses 11 to 13. Unang Juan chapter 5 verses 11 to 13. So bago tayo magpadayon, tayo po muna ay mananalangin sa hingin natin ang guidance sa atong Ginoong Diyos. Amang Amahan, sa pangalan ni Jesus, salamat kay Ginoo nining kagabion o Lord God. Sa padayon namong pagsimba sa iyo Ginoo, pinaagi sa pagtuon sa imong pulong. As you promise in your words, Panginoon, that two or three in your name gathered together in your name, Panginoon, anaa ka sa kauban ka namo, O Lord God, busa wala ka namo nakita Ginoo. Kami nagatuo nga kauban ka ginamo Ginoo sa mga oras na ito dahil kini imo magisaad og Dios. Panalangini ang tanan Ginoo nga maka-watch niini nga pagtuluan about sa Christian assurance of eternal life, Panginoon, og bless them, O Lord God, according to their needs, Panginoon. Salamat kayo, Amahan, sa gabing ito, sa pangalan ni Jesus. Amen, amen, amen. Praise God. So, matod ko pa kanina, ang atong pagatunan ay mahitungod sa kasiguruhan sa kinabuhing dayon. Mabasa nato kini sa 1 John chapter 5 verses 11 to 13. Matod pa din sa 1 John chapter 5 verses 11 to 13. Matod pa sa verse 11. Og mao kini ang pagpamatuod sa Dios nga kita gihatagan niya og kinabuhi nga walay katapusan, og kining kinabuhia anaa sa iyang anak. Si bisan kinsa nga anaa diha kaniya ang anak, may kinabuhi nga walay katapusan. Apan kung wala diha kaniya ang anak sa Dios, wala siya kinabuhi nga walay katapusan. Verse 13, gisulat ko kini kaninyo, kamo nga nagatuo sa anak sa Dios, aron mahibaluan ninyo nga may kinabuhi kamo nga walay katapusan. So, sa tulo ka verses, dinhi klaro kayong gipadayag sa atong Ginoong Dios through Apostle John ang kasiguruhan sa kinabuhing dayon nga pagahihatag sa atong Ginoong Dios sa matag tao nga motuo kaniya o matag tinuod nga Kristohanon. Kung atong tan-awon, majority sa mga tao wala makasiguro kung aduna ba sila eternal life. Nga kung kuhaon sila na sila sa Ginoo ang gipahulam niyang kinabuhi kanila, dili siya sigurado sa ilang kalag kung maadto ba sa langit kagiandam sa Ginoo para ni antong mga masinugtanon kaniya or nagatuo kaniya. Daghang mga Kristohanon nagasimba matag Sunday pero dili paghapon sila sigurado kung aduna na ba sila'y eternal life. Ang reason kung anong ingon niini mao ang kakulangan nila sa knowledge sa pulong sa Ginoo. Wala kay nila nahibal-i ang written word of God nga kung saan gipasulat sa atong Ginoong Dios dinhi sa New Testament sa kanyang mga apostles para maka-communicate sa iyang katawhan nga mao ang mga tinuod nga Kristohanon. Nganong nagaingon man ako nga dunay tinuod nga Kristohanon dahil dunay piki nga Kristohanon. O simple lang sa pag-ila sa mga piki nga Kristohanon. Katong mga Kristohanon nga wala nila i-apply ang kagustuhan sa atong Ginoong Dios o sa atong Ginoong Kristo nga naa nahisulat sa iyang written word sa Bible. Muna nga sila ang mga piki nga mga Kristohanon. Mao nang ang Kristohanon nga tinuod gyud genuine Christian ay katong mga Kristohanon nga gina-apply nila adlaw-adlaw dili sa Domingo lamang kung dili
adlaw-adlaw ang kagustuhan kalooban sa atong Ginoong Dios through His written word. Mao na nga kakulangan, kulang sila og knowledge sa pulong sa Ginoo mahitungod sa kaluwasan nga gihatag sa Dios sa iyang mga anak o sa mga tinuod nga Kristohanon. Ang kaluwasan perhaps mao ang pinaka-major nga reason kung nganong nagpakatao ang Ginoong Hesus niining kalibutana. Pinaka-major gini nga reason mao nang gipakamatyan niya ang mga tao para sila ay mutuo kaniya o madalan niya sa lugar nga iyang giandam kanatong mga Kristohanon. Pinaka-major dili ni minor kundi major, isa sa major doctrine o teaching sa Kristohanon, sa Christian religion. Matod pa sa atong Ginoong Kristo sa Lucas chapter 10 verse 20, matod pa sa atong Ginoong Hesus, apan ayaw kamug kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo kundili paglipay hinuon kamo kay ang inyong mga ngalan na sulat didto sa langit. Dinhi ang kausap sa atong Ginoong Kristo ay ang 72 ka mga tinun-an niya kung saan iyang gisugo para mo-evangelize, mutudlo sa iyang maayong balita o sa iyang pagtulunan. Tungod kay pagbalik sa 72 ka mga tinun-an or disciples sa atong Ginoong Kristo, nangalipay sila kay matud pa dinhi ay bisan ang mga demonyo mipatuo kanila. O matod pa sa atong Ginoong Kristo, gikurikin niya kini. Basahon koli sa Lucas chapter 10 verse 20, apan ayaw kamog kalipay tungod kay ang mga yawa mipatuo kaninyo, kundili paglipay hinuon kamo kay ang inyong mga ngalan na isulat dito sa langit. So, ang insaktong paglipay, dapat nga malipay ang mga Kristohanon o kauban ng tanang Kristohanon, dili ko kay ang mga yawa daw o mga demonyo magpatuo kanila pinaagi sa pangalan ni Hesus, kung dili ang ilang mga pangalan nakasulat na sa langit sa atong Ginoong Dios. Figure of speech ni siya nga buti pasabot nga naka-reserve na ang atong mga pangalan sa tinuod nga mga Kristohanon dito sa kalangitan. Sure na kita nga doon na kita reserve na place dito sa langit. Matod pa sa Revelation chapter 20 verse 15, og si bisan kinsa kan sa ngalan wala dito sa libro sa gilistahan sa mga nakaangkon og kinabuhi nga walay katapusan, gitambog ngadto sa linaw nga kalayo. Mao kini ang ginatawag nga ikaduhang kamatayon. So, tungod kay ang mga Kristohanon ang ilang mga pangalan ay sulat naman sa aklat ng buhay or sa langit sa atong Ginoong Dios, yun ang kasiguruhan nga dili gid maadto sa impyerno ang usa ka Kristohanon. Ang usa ka tinuod nga Kristohanon nga nagasunod sa atong Ginoong Kristo. Dili na siya maadto sa ginatawag nga ikaduhang kamatayon nga mao ang lake of fire. Unsay reason, unsay mga requirements nga makita nato nga sigurado na kita nga ang kaluwasan ani ang naging kanato o kuhaan man kita sa kuhaon naman sa atong Ginoong Dios ang pinahulam niya nga kinabuhi. Sigurado gikitang may sama dadtong kawatan nga nagbitay sa krus ng Kalbaryo nga kauban sa atong Ginoong Kristo nga gisaaran niya nga matud pa niya karon pa lamang kauban na kita sa akong paraiso. So bisag tsada pamation nga ang mga demonyo gasubmit sa mga disciples sa Ginoong Hesus, pero ang pinaka-importante sa Ginoong Hesus mao ang ilang seguridad nga ang ilang mga ngalan nakabook na o naka-reserve na sa iyang langit. So, may gabi Sister Belin Contemplo o Suelto nga sa Jandor, nananaw siya karong gabi ona. So, ang Ginoo manalangin kanimo. Dinhi sa 1 John chapter 5 verses 11 to 13,
gideklara sa Ginoo ang kasiguruhan sa kaluwasan. Wala niya itago kung dili iyang gideclare sa labi na gyud sa mga Kristohanon. Niadtong mga tao nga midawat og mituo kaniya. So kung atong basahon ang verse 11, ang pangutana dayon dinhi, kinsa ba ang naghatag sa eternal life or sa kinabuhing dayon? Matod pa sa verse 11, og mao kini ang pagpamatuod sa Dios nga kita gihatagan niya og kinabuhi nga walay katapusan. So klaro kayo dinhi nga ang atong Ginoong Dios nagahatag og eternal life or kinabuhi nga walay katapusan. So ang pangutana, kinsa ba ang naghatag sa eternal life? Dinhi sa verse 11, ang atong Ginoong Dios. Sa wala pa buhata sa Ginoo ang kalibutan ug ang mga tawo nga iyang ibutang niini, nakahibalo na siyang daan nga ang tao makalapas gayud sa balaod nga iyang gihatag sa ila. Dahil ang atong Ginoong Dios nag-iisa nga all-knowing. Hinahibal-an niya ang panghitabo noong nangagi, before, present, o after, future. So, dahil siya ay all-knowing, nahibalaan niya nga si Adam and Eve ay magkasala gayon. Wala niya i-direct ang tao nga kini makasala dahil doon ay mga pagtulunan nga ang Ginoo mismo ang nag-direct sa tao nga makasala para doon ay mga pagtulunan nga ingon niya ana. Pero wala niya i-direct ang tao or si Adam and Eve nga kini makasala, iya lamang kining gitugot para ang tao nga bisag siya ang nagbuhat niini, ang atong Ginoong Dios ang nagbuhat niini, dunay kagawasan sa pagpili sa iyang gustong buhaton, maayo man or daotan. Pero duna siya responsibilidad niini dahil kung unsa ang iyang buhaton, maayo man og daotan, meron kining consequences o duna gyoy resulta nga pagaihatag or mahitabo sa iyang kinabuhi. Gihatagan sa Dios ang tao og kagawasan para dili siya mahimong parang usa ka robot nga sunod-sunuran na lamang kaniya. Before pa sa pagbuhat sa kalibutan, giplano ng daan sa Ginoong Dios ang kaluwasan nga iyang pagabuhaton sa mga tao nga iyang binuhat. Muna nga ang tanang tao, bright man siya o dili bright, unsa man ang iyang racial o race niya, doon nag-iplano ang atong Ginoong Diyos kaniya. Dili ginang mahitabo nga walay plano ang atong Ginoong Diyos kaniya, doon nag-isay plano. Og matod pa din sa Ephesians chapter 1 verses 4 to 5, matod pa ni Apostle Paul, guided by the Holy Spirit, bisan sa wala pa buhata ang kalibutan, gipili na kitang daan. So matod pa ni Apostle Paul, kitang daan nga mga Kristohanon. Before the foundation of the world, God chosen us. Gipili na kitang daan sa Dios nga mahimong balaan. So unsa ang reason nga nung gipili kita sa atong Ginoong Dios, ang tinuod nga mga Kristohanon, para mahimong balaan og walay kasaway sa iyang atubangan pinaagi sa atong pagkahiusa kang Kristo. So maunang na mahimo kitang balaan or holy, walay kasaway, without blemish, tungod sa atong pagkahiusa sa atong Ginoong Hesukristo. Muna nga mauni ang justification sa panahon nga kita mituo sa atong Ginoong Hesukristo, sanctification na dayon, kita ay guided by the Holy Spirit, gamhan kita sa banal na Espiritu, empower kita sa Espiritu Santo para mahimo nato ang kabubuton sa atong Ginoong Dios. That is sanctification, o pagkahuman niya na sanctification, mo graduate na kita, glorification na dayon. May gabi Pastor De Lola nga nasa Makabalan, nga nakadalikyat usab og silip sa atong gihisgutan karon nga pagtulunan mahitungod sa assurance of salvation. So tungod sa gugma sa Dios, so ang pagpili ka nato, ang pag-predestine ka nato nga mahimong holy o without blemish sa iyang atubangan,
Kini ay tungod sa gugma sa Dios kanato. Giplano na niyang daan nga kita mahimong iyang mga anak pinaagi kang Hesukristo. Matud ko pa sa una kong mga sinasabi nga Jesus Christ is the only Son of God. Kitang mga Kristohanon, we are adopted Son of God through our Lord Jesus Christ. Matud pa sa Ephesians chapter 1 verse 5, giplano na yang daan nga kita mahimong iyang mga anak sa atong Ginoong Dios pinaagi kang Kristo Jesus. Pinaagi sa pagtuon nato sa atong Ginoong Hesukristo. Sumuna ang plano din sa atong gibasa karon sa Ephesians chapter 1 verses 4 to 5, ang plano sa atong Ginoong Dios klaro kaayo nga mahimo kitang huli balaan, walay ikasaway without blemish nga kasalanan pinaagi sa atong pagkahiusa kang Kristo. Ang usa ka tawo, usa ka Kristohanon nga nakipaghiusa sa atong Ginoong Hesukristo ay nagasubmit sa kabubuton sa atong Ginoong Dios diha sa iyang pulong, diha sa iyang written word nga naisulat sa Biblia. So, balikon ko sa verse 5, giplano na niyang daan nga kita mahimong iyang mga anak pinaagi kang Kristo Jesus. Kini sumala sa iyang kagustuhan o kabubuton. Mao ni ang desire sa atong Ginoong Hesukristo. Mao ni ang desire sa atong Ginoong Dios ug iyang will nga kita gayod mahimong iyang tinuod nga mga anak through the Lord Jesus Christ. Ug dahil kita iyang mga tinuod nga anak, makita sa ato ang pagkabalaan, dili tong balaan nga nakasuot og puti nga sinina og Bernis Santo ang dagway, kung dili balaan kita dahil gisunod nato ang gusto sa atong gituhan nga mao ang atong Ginoong Hesukristo. May gabi ni Sister Stella Mifanya nga nasa patag nagadalikyat sa pagtan-aw sa atong pagtulunan karon may tungod sa assurance of salvation. Ang gihatagan nining kasiguruhan sa kaluwasan nga buhay nga walang hanggan ay kadto lamang ang mga taong mga Kristohanon nga matinud-anon sa atong Ginoong Hesukristo. Matud ko pa sa una, kung mga pagtudlo din sa Facebook or media, matud ko pa sa una nga daghan ang gustong mga tao, apil na ang ubang mga Kristohanon nga gusto nilang ang atong Ginoong Hesukristo mahimo nilang mangluluwas, pero dili sila gusto ang atong Ginoong Hesukristo maghari kanila. Dahil kung ang atong Ginoong Hesukristo maghari sa usa ka tao, sa usa ka Kristohanon, ang iyang requirements matud pa niya sa Matthew chapter 16, if you want to be my disciple, deny yourself, take up your cross and follow me. So ang kagustuhan nato, tawhanong mga kagustuhan ay i-deny nato kini, o ang ipuli nato ang kagustuhan sa atong Ginoong Hesukristo, o unsa mang mga problema dahil nagsunod ka sa atong Ginoong Hesukristo, nahimo kang tinuod nga Kristohanon, imo ka nang agwantahon dahil misunod ka sa atong Ginoong Hesukristo, misunod ka sa atong Ginoong Dios. Mao kana nga ang kaluwasan, nga sa kaluwasan ang triune person of God ay involved yun ni ini nga plano. Ang usa ka Dios nga nagpadayag sa tulo ka persona, nagkalaing-laing persona, ang atong Ginoong Hesukristo, ang Dios Ama ug ang Espiritu Santo, do na gid sila participation, involvement sa kaluwasan nga gibuhat sa atong Ginoong Dios. Ang Dios Amahan ang nag-administer. Ang Ginoong Hesukristo ang nag-execute sa kaluwasan didto sa krus sa Kalbaryo, ug ang Espiritu Santo ang nag-carry out into completion by helping and guiding the Christians in day-to-day basis of their lives to sanctification and glorification. So, matud ko pa kanina, dili sa Domingo lang, kung dili ang banal na Espiritu, mao ang nag-sanctify kanato adlaw-adlaw sa atong ginabuhi, nga masunod nato, i-empower kita, nga masunod nato ang kabubuton sa atong Ginoong Dios niining kalibutan na sa matag adlaw sa atong kinabuhi.
Kadalasan sa Domingo lang ang gusto. Sa Domingo pagka display sa imong pagkamayong tao walay problema dahil ang kauban mo mga Kristohanon maulaw ka. Pero sa adlaw-adlaw nga pag-display mo nga maayo kag batasan, maayo imong binuhatan, munang lisod, munang kinakailangan nato ang empowerment sa Espiritu Santo nga magatabang ka nato para matuman ang iyang kabubuton. Kinsa ba ang nagkupot sa eternal life? Ganina ang naghatag sa eternal life ay ang atong Ginoong Dios. So dinhi sa verse 11, makita nato nga ang nagkupot sa eternal life or kinabuhing walay katapusan, basahon ko, ug mao kini ang pagpamatuod sa Dios. Nga kita gihatagan niya og kinabuhi nga walay katapusan. Ug kining kinabuhi anaa sa iyang anak. Ang Diyos Amahan ang nagahatag og kinabuhing dayon, ngunit ang atong Ginoong Jesucristo mao ang nagkupot sa kinabuhing dayon ug matud pa niya sa laing passage sa John o sa the Gospel of John, hatagan niya ang gusto niyang hatagan. O siyempre, ang hatagan niya ay kadto lamang ang mga tao nga nagatuo kaniya. So klaro kay dinhi nga ang nagkupot sa kinabuhing dayon ay ang atong Ginoong Hesukristo. Kung ang Diyos Amahan ang naghatag sa eternal life, sa kada Kristohanon, ang Ginoong Hesus naman ang nagkupot niini. So kinsa ba ang gihatagan sa Dios sa eternal life? Ang tao nga anaa kaniya o ang tao nga anaa sa atong Ginoong Hesus. O ang tao nga anaa kaniya ang atong Ginoong Hesukristo. Matod pa sa verse 12. 1 John chapter 5 verse 12 mao ning giingon. Si bisan kinsa nga anaa diha kaniya ang anak Jesus Christ may kinabuhi nga walay katapusan. So kinsa ka man kung anaa kanimo ang atong Ginoong Hesukristo, nakita sa imong pagkatao sa adlaw-adlaw mong kinabuhi, duna kay kinabuhing walay katapusan. So unsay pasabot sa kinabuhing adunay Ginoong Hesus sa iyang kinabuhi? Unsay pasabot nga anaa si Jesus Christ sa usa ka tawo? So simple lang, siya ay nagasubmit sa Ginoo pinaagi sa pag-ubi niini sa written word, sa iyang written word sa atong Ginoong Jesucristo nga anaa sa Biblia o sa Bible. O gipahari niya ang Ginoong Hesus sa iyang pagkatao. Dili lamang sa Domingo kung dili sa adlaw-adlaw niyang kinabuhi. Nagasubmit gid siya. Mao nang revival. Mao nang revival nga kung tanang mga Kristohanon, kung majority sa mga Kristohanon nagasunod adlaw-adlaw sa kagustuhan sa atong Ginoong Jesucristo, pinaagi sa iyang written word, mao na insaktong revival. Dili tong galigid-ligid, dili tong unsa pa man. Dili tong gahulat og mga milagro. Ang simple nga revival is doing or being the written word of God in his daily life. Nga dunag transformation nga makita gid ang atong Ginoong Jesucristo sa iyang pagkatao isip Kristohanon. Kinsang mga tawhana naman ang walay eternal life dahil dunay contrast ni siya. Kung dunay mudawat sa eternal life, dunay say mga tao nga dili mudawat sa eternal life. Matod pa sa verse 12 gihapon, ang mga tao nga wala kanila ang Ginoong Hesukristo. Apan kung wala diha kaniya ang anak sa Dios, buot pasabot kung wala si Jesus Christ, dili makita sa iyang pagkatao, sa iyang kinabuhi, wala siya kinabuhi nga walay katapusan. So simple kayo, masabtan bisag batang gamay. Ang hatagan sa atong Ginoong Dios o kinabuhing dayon nga anak kay Jesus Christ, kadtong mga tao nga mituo sa atong Ginoong Jesucristo nga anaa kaniya ang atong Ginoong Jesucristo. Ang mga tao nga wala kaniya ang atong Ginoong Jesucristo ay dili makadawat sa kinabuhing walay katapusan. So klaro kayo niya ang gingon sa atong Ginoong Dios through Apostle John. Dili ako ang nagsulti niini, giiko ko lang ang giingon sa atong Ginoong Dios through Apostle John. Bisan anaa pa siya,
So sa ka religion nga nagingon nga sila lang ang luwason sa Ginoo, kung wala naman kaniya ang Ginoong Hesus, impyerno gihapon siya. Ilabay gihapon siya sa lake of fire. Dili ang pinaka-major nga kasalanan sa usa ka tawo matod pa sa John chapter 3 verse 18 ay ang mga tawo nga wala motuo sa atong Ginoong Hesukristo. Ang mga tawo nga dili makita ang kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo sa iyang pagkatao. Kinsa ba ang gisulatan niini nga sulat ni Apostol John? So nga duna na sila kinabuhing dayon. So kinsa ba gisulatan niini ni Apostol John? Matod pa sa verse 13, gisulat ko kini kaninyo kamo nga nagatuo sa anak sa Dios aron mahibaluan ninyo nga may kinabuhi kamo nga walay katapusan. So kinsa iyang gisulatan? Ang mga nagatuo sa atong Ginoong Hesukristo, simpre ang tinuod nga mga Kristohanon. Balikon ko, gisulat ko kini kaninyo matod pa ni Apostol John, matod pa sa atong Ginoong Dios through Apostol John, gisulat ko kini kaninyo kamo nga nagatuo sa anak sa Dios. Nagatuo sa anak sa Dios kay Jesus Christ. Aron mahibaluan ninyo nga may kinabuhi kamo nga walay katapusan. Importante kayo sa atong Ginoong Dios ang kinabuhing dayon nga dapat mahibaw-an sa usa ka buhi nga Kristohanon. Dunay kasiguraduhan nga ang usa ka Kristohanon dunay eternal life. O ang usa ka tawo dunay eternal life kung siya motuo lamang sa atong Ginoong Hesukristo. Tungod kay importante man kaayo sa Ginoo ang kaluwasan, gilig-on pagayod niya ang ilang pagtuo. Pinaagi sa pagdeklara nga kung sila tinuod nga Kristohanon, duna gayud sila'y kinabuhing dayon. Balikon ko, nga nung gisulatan man sila ni Apostol John, nga nagingon nga duna ng kamoy kinabuhing dayon, para makahibalo sila nga bisag buhi pa sila, duna na sila'y eternal life. Ang mga tao, majority sa mga tao nga imong pangutanon kung duna ba sila kinabuhing dayon, matod ko pa kanya sa sinugdanan pa lang niini nga pagtulunan, muingon gyud sila nga dili pa sila makabalo dahil buhi pa man sila. Pero ang atong Ginoong Dios garantisado nga nag-ingon or naghatag og kasiguraduhan ni atong mga tao nga mituo sa atong Ginoong Hesukristo nga duna gayud sila'y kinabuhing dayon. Basahon ko ang verse 13, pagbalik, matod pa din gisulat ko kini kaninyo kamo nga nagatuo sa anak sa Dios aron mahibaluan ninyo nga may kinabuhi kamo nga walay katapusan. So, balikon ko, simple kayong pagkasulat, masabtan bisag bata. Bisag bata, masabtan ang pulong sa Ginoo niini nga passage. Gisulat ko kini kaninyo kamo nga nagatuo sa anak sa Dios aron mahibaluan ninyo nga may kinabuhi kamo nga walay katapusan. May gabi ni Pastora LL relatado nga naa sa Baminta, Bara, nga nagatan-aw karon. May gabi Pastora LL o kay Pastor Fernan. So, daghang mga religion nga pag-abot sa kasiguraduhan sa ilang kaluwasan, wala sila makasiguro kung anaa na ba sila niini. Dahil anaa nga sila sa religion, wala sila sa atong Ginoong Hesukristo. Lahi ang kaibahan. Dako kayang kaibahan sa usa ka tawo nga anaa sa iyang relihiyon ug sa usa ka tawo nga anaa sa atong Ginoong Hesukristo. Kung anaa siya sa atong Ginoong Hesukristo, ang tawag nga ana is united by the Lord Jesus Christ, makita gayud sa iyang pagkatao ang kinabuhi sa atong Ginoong Hesukristo. Buutan nga tao. Kung pangutan-on nimo sila kung aduna na ba sila kinabuhing dayon, ang majority sa ilang mga tubag wala pa kay buhi pa man. So muni akong giingon ganina sa sinugdanan pa lang. Pero niini nga passage sa 1 John chapter 5 verses 11 to 13, gisiguro gayon sa Ginoo nga mahibalaan sa mga buhi pa nga mga Kristohanon nga sila dunay eternal life. Klaro kayo.
tuhui gayud kini nga deklarasyon, tuhuan kini nato nga deklarasyon sa Ginoo. Kay kung dili nato kinituuhan, kung dili ka muto niini, gihimo mo ang Dios nga bakakon. Kay wala mo man siya tuuhi. Kung mubalik tayo gamay sa 1 John chapter 5 verses 9 to 10, maoning giingon sa atong Ginoong Dios through Apostle John. Matod pa din verse 9 ng 1 John chapter 5 verse 9. Nagatuo kita sa pagpamatuod sa mga tao. We believe in the witness of some people, apan mas masaligan pagayod ang pagpamatuod sa Dios. Og siya gayud ang nagpamatuod nga si Jesus, iyang anak or iyang bugtong anak. Verse 10, ang nagatuo sa anak sa Dios, nagatuo sa pagpamatuod sa Dios. So, kung ang usa ka tawo mituo sa atong Ginoong Hesukristo, mituo usab siya sa atong Ginoong Dios. Apan ang wala mutuo sa pagpamatuod sa Dios, gihimo niya ang Dios nga bakakon. Kay wala man siya mutuo sa pagpamatuod sa Dios, bahin sa iyang anak. So kung ang usa ka Kristohanon dili mutuo nga siya ay dunay kinabuhing dayon dahil wala niya kini mahibali, dahil wala niya kini nabasa nga passage, gihimo niya ang atong Ginoong Dios ay bakakon kay wala man siya mutuo. Mauna ang giingon sa 1 John chapter 5 verse 10. Balikon ko. Ang nagatuo sa anak sa Dios, nagatuo sa pagpamatuod sa Dios. Apan ang wala mutuo sa pagpamatuod sa Dios, gihimo niya ang Dios nga bakakon. Kay wala man siya mutuo sa pagpamatuod sa Dios, bahin sa iyang anak. Kung dili tuhan sa usa ka tawo nga mituo sa Ginoo nga duna na siya ay kinabuhing dayon, wala lamang niya himuo ang Dios nga bakakon, kung dili di pagyod siya mahatagan ni ining kinabuhia, kay wala man siya mutuo sa deklarasyon sa Ginoo. So ana lang kasimple. So nganong gisulatan man sila ni Apostol John para mas malig-on pa ang ilang pagtuo sa Ginoong Hesus. Para sigurado gid sila muning assurance of salvation nga gihatag sa atong Ginoong Hesukristo. Matod pa sa balikon ko ang verse 13 sa English naman. These things I have written to you who believe in the name of the Son of God, that you may know. Kadtong mituo sa atong Ginoong Hesukristo para mahibalaan nila. That you may know that you have eternal life, and that you may continue to believe in the name of the Son of God. Sila makahibalo nga doon na sila kinabuhing dayon o padayon sila sa pagtuo sa atong Ginoong Hesukristo. Nganong padayon man, kay kung muundang sila, muundang na sab ang ilang pagkakristohanon. Kung muundang sila, wala na nila gina-apply ang will sa atong Ginoong Diyos sa ilang kinabuhi, naundang na sab ang ilang pagkakristohanon. Nawala ang ilang pagkakristohanon dahil ang atong pagkakristohanon nakuha kini nato sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nang giingon niya ganina dito sa verse 11, ang anaa akong ang atong Ginoong Hesukristo anaa sa usa ka tawo, duna siya kinabuhing dayon. Ang nagpahimo kaniyang Kristohanon ay ang atong Ginoong Hesukristo. Mao nang hinungdan nga kung walay empowerment sa Espiritu Santo sa usa ka Kristohanon, dili niya mabuhat ang kabubuton sa atong Ginoong Hesukristo. Ang ang banal na Espiritu lamang ang makatabang kaniya nga matuman niya ang kabubuton sa atong Ginoong Hesukristo. Mao nang hinungdan nga sa Acts chapter 1 verse 8, kung wala ko nagkamali, nag-ingon ang atong Ginoong Hesukristo nga maghulat kamo sa Espiritu Santo nga maoy magahum kaninyo, ay hadayon kamo manglakaw o i-share ninyo ang inyong pagtuo kanako ngadto sa uban, or itudlo ninyo ang akong pagtulunan ngadto sa uban. Ang simpleng definition sa usa ka tawo nga mituo sa Ginoong Hesus ay nagasubmit or nagaubi sa tanan niyang gusto. Dili partial, kung dili kinatibok ang gayon nga anaa na hisulat sa iyang written word nga na anaa sa Bible.
O kung muundang sila sa ilang pagtuo, muundang na usab sila sa pag-ubi o pag-submit sa Ginoo, pinaagi sa iyang written word nga anaa sa Bible. Busa dili gayud kita magtapol-tapol o tinapulan sa pagpangalagad sa Ginoo. Ang nangalagad sa atong Ginoong Kristo, sa atong Ginoong Dios, kadto lamang ang mga tinuod nga Kristohanon. Tinud-anay ang ilang pagpangalagad dahil sila ay nangalagad according man sa role or according man sa giya sa written word nga ana sa Bible o pinaagi sa conviction sa Espiritu Santo. Busa dili gyud ta magtinapulan sa pagpangalagad sa Ginoo. Kung ang Ginoo nag-speak sa imo or kanimo nga simbahon mo siya matag Sunday, uban ang mga kaigsuonan nga mga Kristohanon ayaw gyud indyana ang Ginoo pinaagi sa pag-absent. Kay di gyud kini masabtan sa Ginoo kung nganong gibaylo mo siya sa uban nga butang. Dahil kung dili mo siya simbahon sa Sunday, nga mauna ang sugo sa atong Ginoong Kristo, sa atong Ginoong Dios, sa iyang written word, ibig sabihin na akapay mas importante nga pagaadtuan, pagabuhaton, kay sa pag-fellowship mo sa atong Ginoong Dios, kauban ang mga Kristohanon didto sa balay simbahan. So ayaw gyud bahalag mga negosyo pa na diya ang kita og dako dahil ang kantidad, ang value sa atong Ginoong Dios gibaylo mo lang ni anang butanga. Og nagpaila kini kung dili mag-absent ka, og nagpaila kini nga mas importante sa imo ang ubang mga butang kaysa atong Ginoong Dios. Ang Domingo ra ba diha ang kung nagtrabaho ka, ang uban double pay, ang uban naman ay 30% nga additional sa ilang regular pay. Kung negosyo naman, pag Sunday, daghang mga tao, murag bibo ang palit. Pero kung unahon mo ka na ang imong negosyo, ang imong trabaho, dahil dako kag kitao ni anang adlaw, dahil Domingo, gibaylo mo ang atong Ginoong Dios ni ana nga motibo, ni ana nga purpose mo, nga nung wala ka mo siya simbaha, kauban ang mga Kristohanon. So dili gid makasabot ang Ginoo ana dahil gisugo kitang tanan nga mga Kristohanon iyang katawhan gisugo niya sa adlaw-adlaw natong pagsimba sa Ginoo ug sa pagka-Domingo i-celebrate nato ang pagkamaayo, ang pagkagamhanan sa atong Ginoong Dios sa atong kinabuhi kauban ang mga Kristohanon didto sa balay simbahan sa atong Ginoong Dios, sa atong mga fellowship center. Matod pa ni Stephen Lawson, people who go to hell deserve to be there. People who go to heaven do not deserve to be there. Nga naman, the first is justice. The second is grace. Ang tanan nga moadto sa langit tungod lamang sa grasya sa Ginoo. Ang tanan nga moadto sa impierno, di-deserve it dahil just ang atong Ginoong Dios. Kung wala ka motuman sa iyang kagustuhan, wala mo siya sunda, dapat lamang dahil just ang atong Ginoong Dios is a God of justice, muadto kagayod sa kalayo sa impierno. Pero kung misunod ka kaniya, dahil ikaw ay tinuod ng Kristohanon, bisag tinuod ka ng Kristohanon og nagasunod kaniya, ang imong ginabuhat ay dili pa sa imo gihapon. Gigamhan ka lang sa Espiritu Santo para mahimo mo ang kabubuton sa atong Ginoong Dios ug ang tawag ni ana ay grasya. Naadto ka sa langit, maadto ka sa langit tungod sa imong pagtuo sa atong Ginoong Kristo, inubanan sa tabang sa Espiritu Santo kay gigrasyahan ka man sa Ginoo. Mao na nga kung atong tan-awon, kung basahon mo ang tibok Bible, labi na gid sa New Testament, ang grace or ang panalangin nga number 1 nga panalangin sa atong Ginoong Dios, dili kwarta, dili mga material nga butang, kung dili ang espiritual nga butang. O makuha lamang nato kini, pinaagi sa grasya sa atong Ginoong Dios. Balikon ko ang sinabi ni Stephen Lawson, people who go to hell deserve to be there. Justice. People who go to heaven do not deserve to be there. Grace and mercy. The first is justice, the second is grace. Mayong pagpananaw ni Rian Asidelio o ni
Jojo, nalimtan ko na nga lang Jojo. Ay yung dagnay si Rian Asidelio, si Jojo. Maayong pagpananaw Jo o maayong gabi diha. God bless you Jo. So mga igsoon, dinhi nagtapos ang atong pagtuon sa mahitungod sa kasiguraduhan sa eternal life sa matag matinud-anon nga Kristohanon or sa matag tinuod nga Kristohanon. Dahil ang tinuod nga Kristohanon ay matinud-anon gayud ngadto sa iyang gituhan nga mao ang atong Ginoong Kristo. Mao kanang kita lamang ang mga matinud-anon nga Kristohanon ang gisaaran sa atong Ginoong Dios nga dunay kinabuhing dayon. O kanang kinabuhing dayon gihatag sa ato tungod kana sa grasya sa atong Ginoong Dios. Daghang kayong salamat mga igsoon aw sa tanan nga nagatan-aw niini nga pagtulunan. May daghang salamat ug ang Ginoo manalangin kaninyong tanan. So mag-ampo ta mga igsoon, tapusin natin ang ating pag-aaral na ito sa mga pag-ampo. Among Amahan, sa pangalan ni Jesus, salamat kay Ginoo sa katatapos namong pagtuon sa imong pulong, O Lord God. I pray, Father God, sa pangalan ni Jesus, sa tanan nga naga-watch ni ini nga pagtuon, O Lord God, mahitungod sa assurance of salvation, Panginoon. Bless them, Father God. I pray of your blessings, Panginoon, according to their needs, Panginoon, and according to their faithfulness diya sa iyo, Amahan. Lord, panalangin ni usab sila Ginoo, kaming tanan, O Lord God. Panalangin ni usab Ginoo, pinaagi sa imong proteksyon, O Lord God, nga ang mga sakit Ginoo nga buhat sa yawa, O Lord God, ay dili gid makapanghilabot Ginoo kanamo, O Lord God, dahil sa imong proteksyon, Amahan, sa pangalan ni Jesus. And even, Father God, gipangayo usab namo Ginoo ang imong provision, O Lord God, sa tanan nga nananaaw karon niini nga pagtulon ang Ginoo. Lord, panalangin ni sila Ginoo by providing their needs, O Lord God, especially Panginoon the immediate needs, Panginoon, nga ilang gikinahanglan, Aman, sa pangalan ni Jesus. Lord, dili mubo ang imong mga kamot Ginoo para abutin Ginoo ang mga nanginahanglan ni O Lord God. O ikaw gamhanan namong Dios nga makahatag Ginoo sa nagkalain-lain namong panginahanglan, Amahan. Salamat kay Amahan, salamat kayo Dios. Purihin ka, Panginoon. And the Lord will bless you and keep you. The Lord make His peace shine upon you and be gracious to you. The Lord lift up His countenance upon you and give you peace. O ang tanang mga anak sa Diyos, magaingong Amen, Amen, and Amen. Maayong gabi sa tanan o sa sunod na usab nga pagtuon nato sa pulong sa Ginoo.